So, welcome back mga kalababong Bisaya, Davao ni Bay. So, tilapia mga lods. Pwede akong tilapia mga lods, mga 3 weeks na ni. Mag 3 weeks na. Kapit na ni bulan ni. O gabi namatya na po ko isa. Papaman sila ni gawas mga lods. Pero ganyan na, sa isayok ko, nagawa sila, no? Balik sa sulod kay lingkod man ko. Pero nakanig isa mga lods na po do. So na po diri ang mga lods. So dirita kayo na yung mga dagko diri. So di pa kayo magawas na pati ito sa kilid. Tapos lalo mga malods ang dako mga lods. Ano yung makita. Pero uban. Kita lang uban. Para mga lods. Wala mga lods. Kita ninyo. Muna na mga lods. Ako na alos Wala ko no, di ba? Takot na. Wala na siya mga lods, mga tulog ka tudlo. Kapay sa lods Dili na kayo siya pamalods no. Dili kayo siya kanang idlas. Doon na kayo na sa kuha ba napasityo ni kuha. Bush. Sa waldok ko ba. Kita ko ito ng mga lods magkuha na siya mga tulog ka tudlo. Ano Nandod na siya mga lods.